Check. Come on. Check. Igalaw ang katawan. Galaw. Yeah. Put your hands up. Igalaw. Igalaw. Put your hands up. Igalaw. Yeah. Okay, mora to siya na human. Dito na naman. Pasok, barangayan! Girl! Bata It's na Bruno Ismael. time! Ay, Party. One, two, three, go! oh my God, kakamiss ko ng mga songs na yan. Good evening. Dito na rin ako man mga gala. Ano ba yan? LS7, good evening. Lain man ang pagka-pronounce. read you. 8:19 July 28, 2020 karon. Dahil Tuesday po ngayon, oras na po para sa atong Bawal Bugok Show. Ito naman po atong in short BBS. Bawal Bugok Show. Bitok Show. Pwede Bitok show. Pwede rin po dito mawala ni mga igala. Yan po, nagagawa natin mga igala. BBS Show. Kumusta mo tanan? Las 8:20 live ta karon sa atong Facebook sa Bitok University. O sa tanan po naminaw karon sa Spotify. Kung replay na mo naminaw, hello sa tanan. Ayan. Pag live. Salamat kayo sa inyong kuan. Kung gusto mo kung maminaw sa among gi-upload na kog apas herb kay nanay uban maingon ba nga asa na ang kuan latest na ang Na-pressure. naman ko tayo mga kaubang mga OFW Correct. nga ang tanaw gali ako gitanaw diri sa percentage sa Screen bay. Bitok University. Daghang kita mga OFW. To syempre ubang kung di gyud makasunod sa live, atis naman nandaw dito sila sa Spotify makadungog sa atong mga cheka salamat. diri. Salamat. Up sila. Yes. Sa mga na-missed na episode. Oy nada imong mic hinay imong mic. I-push pa yan ha. So good. Hello? Sige, saka. Check, 1, 2, check. Ayan, maximum na. Mo na gina. Hello? Gansiyong ka na mo ni Joe. Grabe kayo. Grabe. Taya hapong bago nga kamera kay mura siyang naigluta tayon. Paano siya na yung anti-aging? Luspad na kay Okay kaday. ba ni Anton ba automatic paputi ba? Oh, lagi oh. Bro, sobra pas filter na. Bolde akong connection, guys. Ganun ba? Wala sa lamesa di. Pili na ako bro, dili sa headset ang kuan imong mic karon. Baka sa laptop lang anong bro layo mangay ka. Anyway, sa Padol daw. geographic location, Brad, 30% Philippines ang gasunod sa Spotify. 21% United States. Oh. Cool ba kayo? God, we're, How are you doing? Yeah, hi. Hello there, USA. people. Oh my Yes. goodness. Oh, yes. I got emojis. Yes. To all the IFWs that are listening right now, how are you doing? How's Yeah, how are the you doing? American sausage? American size. Yes. How are you? I feel American. 18% sa Kuwait. Kuwait, oh. Yes. Pero Kung kung di ka Bisaya ka, Kuwait. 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 It's Kuwait. Okay. Tapos sa 10% sa New Zealand. Oh my God. Saudi Arabia is 5%. Haka ba mo haka? Ireland is 4%. United Kingdom, followed by Australia, Canada, Netherlands, UAE, Malta, Morocco, Qatar, Japan, Thailand, Portugal, Italy, Luxembourg, India, Germany, grabe daghan. So dili gyud dito magbisaya Hong di. Kong. Ani day mag-English Yeah, dito. it's a matter of fact, good. Agree. I can't believe G's. Tapos 72% lalaki, 24% female. Ang 4% not specified. Mga kwan pa daw, mga... Sino ka na? Sperm. Uy. O na ang edad ng mga gapaminaw sa itong Spotify kay 23 to 27 years old.
Good. Oy, grabe ka, sir. Ay, kasi kaya ka palangga magikayo. Sexy kayo. Thank you so Ay, much, ay, my ay. wife. Wow! Thank you so much. Grabe kayo. For the support of the Sabaw. Oh my goodness. Wow, with sabaw pa. Oh, grabe ka. This is what kind of life I'm having right now. Sa pag-English mo igala. So, bullshit. Right. Anyway, ay si Poster Poppy, wala. Hagaw to si Poppy. Karoon nagkuhan ba? Anyway, it's another day. Ito nga pala again ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Nagipaningot, pandamay. Hello, Char. Okay na ba? Wala, hinay Good na kayo. you guys. Hinay. Hinay. Ako sa imo, ang imong headset, yan lang yun sa agi sa tubangan. Ayun na, sa imong likod, do. Tistingi, anak yun. Gana. Hello. That's what I'm talking about. Asa Hinay. to kung isa ka headset? Wow, dagan headset. Ilabay na, bi. Hinay kayo. My Isa God. pa. Ana, puli. Anyway. Oh, di ba? Hinay. Hinay, I Brad, di think ba? that's an Android. Di, ako ba'y bungol, Brad, o hinay gid siya, Brad? Medyo klaro-klaro man yung tingog. Yeah, yeah, okay, sige. Oo. Kaya kung kaya Kasi yung imo imo ang- manggod, maklaro man ako imong tingog, pero sa iya, di na ako Oo. maklaro. Sige na, Maria. Basit tungod kay ang atong monitor man god mismo is kusog compare na to sa gawas na nato. Kanang sa online jud. Oo. Wow. Posible. Anyway, good evening sa inyong tanan. Kami naman ang inyong pinaka-feeling Omega Maria Filingana. Yan, syempre naman, kauman ninyo mga kapamilya, mga kamorkada, mingawan nyo kung anang nga mga ingon ko gingananas, ka mga ka-BBS, walain. Saan gipag Yun yung lover boy, Joe Romantico. Oy, eto na, sugdan na nato may gala to sang ipang shoutout sa ning mga sayo kayo, ba mga sayo nato mga ka-BBS. O paki-share na, paki-share. Come on, you share the live para daghang tayo maabtan sa atong mga nindot kay nga topic sama sa mga binastos. Teka muna. Dapat na nagsugod, 62 pa. Kailan pa kayo na nagsugod sa Jackie, highlights. jogging, dalayhon. Hello sa imo dia, Trevor Cromas. Di gini mawala si Bro Pilno, si Trevor way laing trabaho ni si Trevor. Naragid sa online. Good-drive mo ganyan. O ba? Sabi trabaho Salamat ni sa diaper Trevor. daw. Kaya tanan na tong online na magit siya. Tamatag rapol daog magit siya. So wala yung trabaho ni Malay. Actually, mo ganyan yung business. Basig troll ni siya, troll. Oo, lagi. Diba? Mura perminti siya. Adrian Banyares, Is that this spy? Sean Daniel, DJ Palarca. Slim Palarca, Jay Zabanta, Gulfan Ramos, Aris Manuel Kagaanan. O, ganito po si Usap Aris. po ni. Okay po ni. Russell Rebelieza Ibonya. O, napaisa pa yun. Yes, Tyra. Loyal ka BBS po ni. Magkikpatay po ni Dante Si Angel Pilapil Abaw Melendez. na pa, oh. Ay, naday si Pia Angel Pulutan Abaw. 안녕하세요. 말해보세요. 안 보네요. Kung nag-in mo rin, pulutan lang na ikuan. Si Dindin Bahian, no? Top fan. Hi, Dindin. Din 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 din. Bura magamay. Din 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 din. Roda Rose Rodillas Taraya. Carl Cartagena. Ayan. Donsky Baclayo Jr. Sharer. I miss you, Don. Cheryl Nacario Malaging nga ang Profile pic. profile pic nakatupis upper tick. Antoine, saan ipagbasa ba? Antoine. Antoine Van Boyles. Wow, social. Mayong maulan nung gabi. Nagulan ba dahil sa inyo there? Dahil sa Stereo Hills? Oo, kusog Arp. Sila, nagulan ba? May tulog na ko din eh. Snow ang mo diri medyo- sa Kauswagan. Wow, Very good. snow. Dari Dari na ako pag lagi, pag tulog na ko. Sunstorm amo dari sunstorm. JR McBride, si Tacha Solmeron, Janie, hello, and si Eva Bawiin. Apil na po si Erm na to, Maricel Corilan. Ay, Martinez. Ay, Maricel! Nasa sige na ko. Erm, Erm! Ay, may issue na kay Erm.
Si Sir Ah. Froilan. My God, nanan. Oh, Sir Froilan. Hi, sir! Kisa nga Good evening, Froilan sir. eh. Lahi itong Lahat Froilan. talaga buo sa ka ba? Uy, si Argel Legaspi taga Japan oh. Uy, Domo arigato. Brad! Domo arigato gozaimasa. Genki desu ka? Morosad do. Ano sa naman sa? Ayan. Anyway, shoutout lang na ako. Ako ang mga sibs, no? Siblings, mga ito. Wow, sis. Sibs. Ah, wala na mga Sibs sis. na karon, sibs na. Sibs, daddy. Ako ang ate na si Vanessa. And ako ang fan ni si Adoy. Doy! Doy. Right now. Sabaw, Doy! Si Eda Abaday, Para morning, pugsit ang agi. morning mo break sa record. Si, Murag. Doy. Nakita na ako dili ang kuan kaning mangod mo sikretong labok. Kanang mga mangod sikretong naglabok, brad. Correct. Abi ni mo walay agi pero grabe ka pita na ring agi. Paspasiro ni gani. Oh, kanang mga mangod ay. Nice. Ang problema mo to sa mga mangod, murag baby atong tanaw sa ila ha, murag ba Correct. kanang kuan. Pero sos wa na nagkapita-pita ng agi ano. Oh, so lupigan day mo, mga magulangon mo, di ba? Si mo Ay. ganing towel ana gaka-klorin-klorin. Awkward na ba sa Marina? Awkward na ba? Awkward na sa Tunggo. Willie Jojo Lapong sino Espinola. Oh, hello si Entrandia, sir. Salamat sa inyo. Okay. Kung Uy, nadya, ano po ni si, Zher ako, eh. Sir ako eh. Amo gingalan eh. Masa pagbasa mo niya? Zher ako, eh. Dapat si Kuano na si Mark Legaspi og si taga Digo City og si Kuan dayon Richard Rita. Hello. JR Macride, konnichiwa. Uya ba ka na diretso? Ana man na? Oh. Uya ba ko diretso? Uya ba? Uya ba ko diretso? Kami ay kabag hapon gyud ni akong ginmali. Uya ba? Konnichiwa. Shit. Uya ba ko diretso? Uya ba ko diretso ba? Romel Alaba is watching us. Wow, ayo, mayo kay nakatana sa to, mga. At least naman. May ni mo nang basta mga hapon, mga gala kayo. Ano yung mga tono sa hapon, mga suko, kayo ba? Hola! Kau na niya! Sa tutulan yung kwaon ba ba? Kung na ni mo ang mga tono, basihan ni mo, mura di ka kabalo kung labing pa ba kayo. Kabalo ba kang halap kita ka? Di ba? I love you kayo! Pero suko kayo paminti. Huli na, kayun kay ko. Kayong kayo ko, mangi ko, padaple! Kung magdrama lang sila, unsa ka ba? Mas lami. Bili na akong bertahan. Muna mas lami ang Koreano kay mas malumana eh. Oh. Oh, yeah, correct. Nasamad ko. So, Diyan na. ay, Anto na ba ka? Kaya na sila yun na. Agay, nasakit ko. Natapsingan ko agay. Pugsira na. Pogsira na. Kailangan man, pugsita na. O sa check kasi. Pugsita na. Mas nindot ang pa-Georgira ko, be. Zher ako, eh. Wala yung mga pa. Ay, nakasagol sa to gamer din ito. O na yung gamer na nakasalod, no? Paliw ko, i-kick sa nabi. Ato sa na-ikik may kala na yung gamer na. Ano naman akong sit up eh. Ayos eh. I-promote na yun ka. Sige, be, i-promote na. Ah. Samok ba kayo yun? Ano ko na nga dula? Mas, Dili, sayo pa kung... may nalang daw madungagan na yung mga views sa yung pag-gaming. Lagi. Aww. Buhay na biya kay ko. Wala pa yung uyap. Wala ko sa gaming, guys. Nako sa... Loy daw kayo, wala pa'y uyab, wala pa'y mutanaw sa gaming. Wapay mo tanaw, sus. Wapay, kuhan. Wapay mo basa. Sus, ginawa ko. Pait na Pero bigyan. guys, live ko sa guys. Nako sa pornhub.com. Open na din yung cam. Wow, si Poppy na siya. Advertise here. Wow. Ah. Maulo sa tao eh. Mag-ibo sa kung ako, be. Magpa-advertise sa tabi. Oh, yan na. Yes, yes. Is PG night na ba ta ka na? Poopy, uy. Gwapo kay Wala Poopy. pa, wala pa ni gawas Ah, yung... wala pa din. Sorry. Maria, ang dama-dami mong sharing katong mga title na ano. Ma-open mo to ni mo diya. Sige. I'll try, ha? Okay, bago pa kayo nga PC and I don't sense Wala, that. sis. Ay sa kay, nawala na akong video nung gikuha akong pupi da. Na-overlap Ako din nagbuha? pa. Oh, nawala ka. Gikik yun ako ni pupi. Ako nyo nakik yun. Ikaw Ikaw may... ka powerful day. Ikaw may gamer. Ako na gamer, ano eh.
So moto no ganina. Wala pa. Pamanggod, mag-hi, pamanggod sa lahat. Ladies and gentlemen. Wala akong kamera na VGA. Wow! Nay nakasagol VHS. Nay nakasagol nga VHS. So anak karaan Hello, pang it's naungan okay. Karaan view kay kamera. Walay filter nga kamera, oy. Ginoo. Oh. Ladies and gentlemen, Master Poppy in the house. Oh, grabe, Joey. Nice switcher, bay. Switcher. Switcher. Dili automatic ko na to sa gi-on ra to nako. Automatic basahon ra man to. Natandog tungod sa sabaw. Sa muka sabaw. Oy, pag good morning sa Master Poppy. Good morning sa tanan. Good morning sa Hope na tanan. Okay ra. May gabi, Good manggod. morning. May gabi, Good morning. May gabi. So, may gabi sa tanan. Pasensya na kay na daotan ko og motors. Yay. Sa mga lamo-lamo sa Kanang bahay. May angkas nga uyab na dautan pa. Boy shit nga adlaw ni. Grabe na gyud kayo. Nabasa pa ang akong kuan mga pag ani dan ni sus. May gani kay nakakaon ko og kuan kanang limpo. Oy. Okay ra kayo. Fights kayo. Okay ra. Okay ra Busog burp. bala ang pasada. Pag burp nimo, nay basa, wa man. Thank you gyapon Lord. Thank you gyapon sa despite. Grabe yun. Drama kayo. Ang huling sandali, ang mga huling sandali. Hanggang sa huli. Sige na, tingnan mo na. Before we start, natin nakita kanina sa online mga gala. Tama. So, kayo Ayan, na, share ko na. say term galing Ana Maria. Ang mga weirdest titles of Pinoy bold movies. Bold. Di ko mailigan na. Wag yung kayo mga pamilya. Nalabaw, nako, wagi ko. Kabuli ka sa itong mga Jesus of Nazareth, rin na itong ginatanaw. Lagi. Pareho kita dito Erp. Paki-compare daw sa bold movies karon o before. Ang bold movies, baga. Ang narrow, ana. Ang italic, ana siya. Movies, italic movies. Magkana ka magtanaw. Ay, editor rin makasabotan na, editor Okay, my God. Di makakonect, di makakonect ang kanana. Sige. Bilapod mo eh. Line So, siya, mga right? bold movies. Sa una, mo nang gingon nila sa una, Brad, na mga tag 7 days lang shooting, humana. Oh, grabe. Actually, wagi. May Dili ko mga dingon dili ko dingon nga ang story grabe god pero nalay ang mga sexy scenes ba. Pero dili pod preagi kayo kakuan. Sa ngalan lang ang mga kamera wag gud gyapon gud. Mga angle-angle lang gud gyapon. Dali ra kayo i-shooting 1 week ra no. 1 week ra mo nang yun lang pito-pito. 7 days lang ang mga Dili yun tag 7 days. Dili ginakantsawan maguna sa una. To be honest, ginakantsawan maguna sa una nga. Keso ang mga movie way klaro istorya 7 days ra. Pero mas dako pagkita sa kaysa katong tinuod nga movies. Dakong insulto lugar ba? Dakong insulto sa Murag- mga grabe nga production. Oh, mga production grabe mo cinematography nagkuha pa kag mga usa pa na ilang mga kwan diha, mga kulba nga mga direktor, mga ana. Mga artista nga mahalon nga per episode tag milyon ba ka? Oh, grabe sa Oh, no, muna yun na naon ni mo may gala. In fairness. Pero kaning 7 days ra pag mga J Manalo diha Nganong dagang kayo mananaw. Dala. Tingala sila ba? Nganong dagan man ginipilahan man gini. Oh, mo galing mo na nakabawog tik-tik diha. Balik-balikan pa. Oh, mo galing. Sige daw, ano yan na ang mga pipila sa mga title o comment below kung nakatanaw ba mo ani sa una or inyong papa or inyong uncle. Oo nga. Eto. Agoy. Unsa man oy? Di mo na mo. Ay. Di kabulo ka unsay kauban ani katong ingon sa inyo ba nga ang kauban ana sakit kay showing kay Rizal. Ang ka- As so, in? so anak ka hilira Rizal anakan mo ako. Fourth year ba na ano ba? Fourth year ba? 1999. Mo pa-graduate? High school? Fairness sa Diyan Rizal. lang atong Ikusog tanan. bigyan mo tong Rizal. So una nga movie mga gala kung imong tanong. Ay party kayo no? Parang ikuan sa frame, Brother Brain. Dako lagi kay ang nipples. Diyan lang kayo na. Dili sa kwintas no. Anong ako may kakakita lagi sa video? Lahi ang sa live. Dili. Naman. Naman. Makita na. Kita man na mo. Na naman.
Ilan Di lang. sa magudi mo kaning kulot. Ako magunang nasa ko. Ikaw ba si George Garcia? Eh, ako man gago ni George. Jorge Garcia. My God, ang slow niyo. Sus. Sa kuan na siya sa Lost ba? Kana siyang kuan. Nawala doon na siya ron. Padak na Maria, ipadako pa lang imong kuan na Maria Bing ano man ang Sige. Ipadako sa na Maria May. I-kuan ba? Ay sus mo na gining i-upgrade pa di mong utok be. Sa man nga di ka ba no? Okay kana. ano na mas klaro Anakan mo na. ako ng 1,999. Grabe mga igala. 199 days po. Funny mo, Joe. Pasok ba yan? Pasok. Ay, pero kung baliw na ni mo, lain biya, kulba ba kaya na baliw, no? Okay. Anton Bernardo. Unsa? Kasama si So ang Anton una 1999 Claudia Coronel. anakan mo ako. Grabe yan. Nangyari! Wala ka naman nakapakit sa akin! Anakan mo ako. Buntis ako! Buntis! Sabi ng lalaki. Ito lang, anak. Yung din Ateng. Wow, 19. Sige, maging mo tag-trailer ba? Ikaw, tigwan, voice over. Kayo ba'y nalulungkot at nalulumbay? Ito na. Pampalipas oras. Anakan mo ako. Wala ngayon, yung boys. Pwede. Pangbol ganun tingin. Kasama din. Kasama sina ni Anton Bernardo, Claudia Coronel, Napa man ang Gino istorya? Ilustre, Napa man ang introducing ang mga bagot, mga fresh pa. Oh my goodness. Nicole Nicolas, Sofia Valdez, at Debbie Royales. Anakan mo ako sa sindak ni Barbara. Mali mo? Sa palat. Ano nito? Nag-scroll po ko ba? Ipaubos ang tanan ko. Bakit gusto ko mo tanan sa ubos? Di, yun mo ubos. Parigid. Sige kong scroll down din. Ayan. Si Maria mo kung nakakontrol. Kangkang, oh. Kangkang. Mali kay dapat lalaki, gudani. Seiko Films daw. Seiko Films. Alam mo ni yung gino-joke ko, Seiko. Seiko din na rin. Seiko. Seiko Films. Directed by. Pangit king boys po. Ano na? Humil. Humildi. Mick Rojas. Lex Rojas. Seiko Tuhod Films. Lain nag-title ay anakan mo ako. Sa way pagbahar-bahar may gala nga title. Kagkinsa ninyo na isulti mga gala. Kung taga mo og chance. Ba? Dagan salamat sa akong asawa para sa akong kuan. Ano, igibalos may galabe? Pugod diba? din sa bawbatik. Kuan ka ng green tea. Time pa. Eh, Kung- mabutan yung ito mga wife. Wala mo nakakita, ani. Wala mo nakakita. Kaya nung pa mo sa plot niya, ani, nga nung anakan mo ako ang title. Kadong ko anak nga, Oh, no? tanawa na eh. So, kana nga time kay bawal mo ko'y pagtanaw. Mas ako masimama sa kuana. Ramina, mo ko nakita nga ito, balahibong pusa. Ano? Kani mga high school ba tani? O sa year ni? School na. Sa year ni? 1999. Wala O yung si pag-graduate high na school to. pa ko. High school pa. Piling Graduate na na to ako, guys. kuha ni siya ka ng, dili sila makaanak, kay babae silang tanan, tapos nangita sila lalaking Bura silang mga kuan, mga nitibo. Babae lang. Bura mga nitibo nga babae, ano lugar? Pwede. pwede. Tribo Ibiyang. Muna ang result, ang title, anakan mo ako. Yan. Anakan mo ako sa sindak ng Barbara. Paano kung ang kuan, ang tigbo, tama, taga Soko. Ang nagbuhat sa Sokan. Anakan mo ako. Seiko Films Presentation. Films. Ano the Seiko Films. Seiko Films Presentation. Kasama ang mga bago, si Nicole Nicolas, Sofia Valdez, At Debbie Debbie Royales, para sa Anakan mo ako. Anakan mo ako. Paano kung siga sa Bilgas bagay ng lalaki ani? Oh yes. Lami, ang sarap. Ayan na, hapit na. You love it, baby. I love it. Say my name. Who's your daddy? Who's your daddy? Look at that. Who's your daddy?
Mura maglain. Dabi kong si Kuan, si Mark Logan. Siko kayo! Hit na, oh. Sige na, Ikaw, sige na, Big sige na. Eto na ang pelikulang mapapanood nyo. Sa anakan mo ako. Teka muna, ha? Eto muna, ang mga bago. Nakikita mo na yung bago. Dabi siya kung Suso. siya ang aktor. Unsa iyang expression migs. Oh, baby, who's your daddy? Who's your daddy? Nakakawili. Ang sarap, no? Hindi ko kalaya. Tingnan mo yung isa, naghihintay pa. Paano ka nag-voice over si Digong, no? Sige daw. Siko Films presents the movie Anakan Mo Ako. Ano ang title? Tang ina. Hiyawa nin titulan niya. Yawa man nga title. Malikas dyan ba? Malikas. Mali, alam lang sa kaya uling nga title kayo. Ito. Nabi si Boy Abunda daw. Anakan mo ako sa labas! Hala, nainihagit si Chris Aquino. Hala, si Chris Aquino Si Chris daw. Aquino daw ang may magwa. Katong anakan mo ako, si Chris Sige Aquino. daw. Siko Films. Sige. Oh my God, James! Anakan mo ko, Jay. No! Ayoko daw, anak. Ayoko. I-introduce ang bago. I-introduce ang mga bago nga mga artista. Introducing. Sige. Ayan na! Eto na talaga ang ating mga stars. Okay. Nandito si Nix. Di cool. Ayan ito yung beshi ko, Sofia. Nakakaloka ka, Sofia. Congratulations. Eto na, please watch. Anakan, yung mo ako. Ano title yan? Ano ba yun? Nakakaloka talaga. Yun na, boy. That's crazy! Ay, talagang kita niya eh. Grabe, oh my God. Dito deserving ma-shutdown. Ito na, no? Anakan mo ako, no? Hey! Babalo daw ko, no? Babalo. O, di ka mo may nagsuggest. Di ka mo ikuan. Naman na yung ingon babalo din. Gabi sa katanan naman sa ninyo. Isa-hinay lang. Ina, sunod sa nga salida. Sunod nga salida. So, salita. Paubos. Grabe, Kinsay mo concentrate na kita. Kinsay mag-kuan trailer. See? Ano? So, Nabuwak. Nay nabuwak. May Mike Enriquez. basag, no? Ang remote control ko. Gwapo na yan, Enriquez. Mga kapuso. Ala naman sa kapelikula mo lang tumatawag ng Siko Films. 1971 po tayo ngayon. Unsa ni number 2? Unsa ni? 1970. Naladay bold movie sa 1970s din. Abay, meron na. Ayon sa investigasyon, nagkaroon po ng pelikula si Rosana Ortiz. Ito po si Lina Carino ay mirthfully present na. Dick Vargas, Rod Navarro, nakatutok. Nakatutok. 24. Excuse me po. Uy, in fairness ba, no? Ang magsasaging ni Pasing. Grabe kayo nga title. Grabe nga title, my God. Ang magsasaging. Naden part 2 naden ko na yun kaning ikaduha nga movie nga after sa Ang Magsasaging, Rosana Ortiz as Pasing. Ito ba? Usa na ni. Usa na din. Gubot ka, Aryo. Gubot ba kayo, O sa ni mouth. Kasi marketing ani. Ikaw po sabi. FGO Productions.
Na may pugak. Kita na si pugak. Pugak. Raul Mapalad. Suzanne Carol Monet. Suzanne? Veloso. Pugak. Pugak. Ang magsasaging. Dito siguro na po. Ang magsasaging. Walay director ba? Ano ba? Ang magsasaging ni Pasing. Saan nga project ni? FGO Film Productions presents Ang magsasaging ni Pasing. Magbabalik po. Promise. Hindi ba dito yung nag-introduce na? Ito mga kaibigan ng bago ngayon. Ay, ito ay. Ang magsasaging. Rosana Ortiz as Pasing. Magbabalik po kami, promise. Hindi na. Alam mo na sa kaila kayo ng baliday dahil. Kaya wala na ang eye to eye. Magbabalik po ang eye to eye. Ang magsasaging ni Grabe kay Pasing. generic ang commercial sa una ba? Kanang, magbabalik lang kami, huwag kayong aalis. Sa batibot. Batibot. Starring Jerry Pons, Rosa Rodriguez, Sara Fernandez. Okay na, next na. Okay. Wa malingaw tong kuan. Natay tayo mastorya na. Laki na siya na. Okay, ito may istorya. Oh, okay na yan. Aray. Kani mga. Unsa nga year ni? Huy, ayun na, pre, 2000. ang scandal. Huy, ang scandal 2000. i-X na, no? 2000. Scandal. Oh, tanawa lagi. Lawa ni gawas ng skandalo. Tanawa, ay. Bubo na ang tato. Ano yan? Eto na. 2000 eh. College sa tani, college na. College sa tani. First year. Nag-uyab namin nilinglingan eh. Ang pinakabagong Bold Star ngayon. Ana Capri. Nini Jacinto. Ay, Ang Nini Jacinto. pinaka-titillating Nini Jacinto. Titillating. At ang pinakagwapo ng mga bagets sa pelikulang Pinilakang tabing. Pinilakang tabing. Rodel Vilayo. Ano Na nangyari? nakasando. Ano nangyari? Nasaan si... Sama na? Si Totyo. Ay. Walay. Sayang. Wale ang script. Dapat na mo ko na pag-introduce mo ko di, Ana Capri. Hindi ko na kaya to. Ana. Ayan. Di ba? sige, tama. Tingnan. Ikaw, pagsapa po nga gusto ni kag tabang di ay. Dili man Amin kay. na mag-isolo na nimo. Oh, isolo Okay, niyo. sige, Okay. So, adyan lang, atro-trohon. So, asa man ka. So, ikaw ang voice over. Ikaw si Kuan, ikaw ang babae, Maria, sa lines. Yes. Okay. Kisa man ako si Kuan, isa ka lalaki. Rodel Vilayo ka. Okay. Abi ko ito. Ako rin si Simon Ibarra. Okay. Ano ba ni Simon? Ang pinakabagong pelikula ngayong Chichiu. Ready at 25 pa biyan ni Kapil. mag-iinit ang iyong dugo. Wow. Ang istorya ng isang babae, Ana Capri. Halika dito, come here. Ay, Maria. Kasama ang pinakabagong starlet ng Viva Films, Nina Jacinto. Alam mo, Nina, ikaw ito. lang? Halika dito. Halika dito. Ang sabi ng mga film, di mo, sorry, gising ko pa. Ang pinakabagong bagets ng Pinilakang Tabing, Rodel Vilayo. Huwag kang mag-alala. Dahan-dahanin natin. Hindi to masakit. Bisaya. Ang mag-alala. Leonardo Liton. Wala naman yung asawa mo dito. Ako na bahala sa'yo. Hinahinayin ko lang ito talaga. And featuring Simon Ibarra. Oh! Brad, lubot na, Brad. Hinahinay lang, Brad. Bago nagaroon sa... Mag-iinit ang iyong gabi. Panoorin ang Aray! Aray! Tinawag yun. Agay, Brad! Aray, Brad! Aray. Brad, first time na ko, Brad! Soundtrack din, Sarak. Soundtrack din. Aray! Aray! Ko!
Mystica. Paki-share sa atong live, paki-share para dagan makadungan ni. Wala ka di ako nakitaan, balahibong pusa. Joyce Sa'yo nga Jimenez. sunod. Ayo ka na. Okay. So, si Joyce Jimenez lang makigwapa sa pero burag na lang, burasag ng burag bugukon mo istorya, no? Tungod sa... Balahibong pusa. Ano di si Rika ano? Kana may Mura ninda very. translate pa niya ba? Pero kung munga nga na siya, ay, wala na yung storya ay. Wala na ang storya, diretso na din. Kaya ni J Manalo. Mo ni J Manalo. Siya na ang nanalo. Balahibong pusa. Inosente sa paningin. Na, sunod, may sunod. Animal ang dating. Yan. Mo din ang tagline din, no? Gwapo lagi nakataglan. Balahibong pusa. Ang tagline? Inosente sa paningin. Animal sa dating. Animal ang dating. Muna gwapo ni mo ang tataglan, Maria. Kau ba si Maria Pilingera? Ano sa inisente man ang sa paningin? Animal naman ang dating. Pwede, no? Pwede. Pwede Ano to, sa ano Pika, ba? sa Pika Station ni mo, pag ma-apply ka. Gamit siya. Animal. Sige, next. Next. Kani, grabe, dagan kayo basaan. Grabe ng 1975. Saan na dildo? Dili, batuta ni Dracula. Ay! Unsa? 1971? Dracula! Batuta. Naman ang batuta mo! Akin lang ang batutang ito. Ang magsasaging. Saan ni Rosana Pasing? Basig Panchito. basig ko ani double weed, no? Double with ba niyo? Oh, double weed. Ang sa unang salida double man. Una, Animas- batuta ni animas Dracula. man si Kuan. Double weed. Magsasaging ni Pasing. Double, Mo man din yung unang nga career ni Samog Lala, na si oh. Samog Ni na si Lala. Pugak. Na si Garcia Lala na na apelido din ni Pugak. Para yan man yung si leader. Nanaway pa ko, no? Kaliwat man din nila. Kaliwat man ninyo na, Jo. Klaro yan nga kon, Jo. Klaro ka. Panchito. Lagi si Panchito day. Ihampas mo, ihampas. Batuta ni Dracula! The most hilarious... Di ba echo ba na? The most hilarious Hilarious. Horrors. horror Hilary farce. to what? Maganda. The most hilarious horror farce. You're screaming with Lala after. Grabe kig title ba? Batuta ni Dracula. Ginoo ko. Naman day samok dili din na si Garcia. Eddie Garcia man din na no? Tanang balikan no? And Eddie Garcia samok ka sila maglaro. Ay, ay, nagpugak si... Ano na libo? Naman si Panchito dia, oh. Ay, wala ba Photoshop sa una, Jo? Mao galing. Ka, Jo. Give ko na, gitagpi-tagpi ra na, gitagpi-tagpi. Oh, sulat-sulat gina. O napa, ika number 6. Kani bibingkaw. Apoy sa ilalim. Apoy sa ibabaw. Sa ibabaw. Yeah, kasarap. Bibingka. Regards Apoy te, sa regards mo ila. sa kilay te. Pili, ang una nga scene, anak, kay naisunog. Tapos ko na Via Veloso. Perti may galaw. Naiko dapat via Veloso. So. Via Veloso. So. Pagsulin sa bibingka mo, singgit dayon, muungolin mo rin. Sa pelikulang Bibingka. Guys, di ko ready. Oh, Apoy sa ilalim. Apoy sa ibabaw. Bro, manahin mo kung ano na horror film na yun. Uy, shit. Via Veloso. my God. Si Via Veloso ni visita sa Blue Energy. Oy, tayo lang before mo proceed sa isa ka picture na may gala. Oy, ano na ha? Gi-reveal na ha, 1 million ang ipanghatag karon sa Blue Energy may gala. Amazing. Grabe. Makayong yung ka nga upper T may gala. As in. Super. Oh, wagi ano. Again mga gala ang Blue Energy manghatag og 1 million ha.
Simple ra kayo may gala, mag-gas up lang kag minimum of 200, one raffle ticket na rin na siya. Correct. Okay, i-present lang imong Blue Rewards card to double your ticket. So for example, kung napay kay Blue Rewards, ang imong ticket mo times 2. Okay? Tapos ma-fill up lang nimong ticket with complete details, tapos i-drop lang ang tickets sa mga raffle boxes nga nadia sa mga Blue Energy gas station. So sa pinyong Yun. giulat pagas na sa pinakadool nga Blue Energy kaysa Blue Energy full tank sa sulit. Aha. 1 million brother perte. Babe. Lucky. Alright. All makakuha. Aha. Balik Balik ako na ta. ginaba. Tingnan mo na shoutout sa tala kang Wendy Shoutout sa Visto. nako si Con-Herb, si Sir Leo dahil sa Anytime Fitness sa Sir mga kwan Leo. sa mga ambassador. Hi Sir gajim. Leo, basig nga. Gajim, bra. Mag-gym. Yung sa mga taga Anytime Fitness sa Lolo. That's my SM. Abre na ba Oh, sila? I Wala miss pa. you guys. Abre na. Wow. Pwede na safety dito sa safety gyapon dito kay grabe nga mga gabuhaton before ka mag Da. kuan musulod mga igala. Christine Mary Kabaktulan, hello po. Eva May Bawiin, ha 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 ha. Wendy Visto, Simba ko haha, ang kilay murag maldita nga nasa kantin. Nasa hugot na gala. Nesto Balasabas, good evening. Aris o Geoffrey Gamba Bagongon. Magpa-shoutout da, comment lang kay karon to. Amo na Wala basa from time to sikat time. to kaning ikaupat nga starring Shanghai. At Ken Pamad, shout out bang grabe na kong katawa. Oy, ang 1 million day tax free brad ha. Mo ni nakalami. Uy! grabe. Katsarap. Dili para sa ipangbayad sa ato o night tax. Ayay. Rico Polmo sa JBS, boss. Way pa utang ang mixer dia. Paig na Wabi Vincent Ilocenta nandiya. Nana na kompleto na dia. Si P. Angel. Okay. And Sorry Maria, usay Maria masapawan lagi mong tingog hinay. Christine Mary Kabaktulan, regards ko sa akong baby Poppy. Uy. Uy! Di May aya. namumuo, may namumuo. Baby Poppy. Oh. Si Christine Arellano. Hi, si Christine. Oh, Hi, si- Christine, baby. ooh, baby Poppy. Si Baby Dory. Baby Poppy. Big brother. Si Dory, loda kan Dory. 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 Okay. Unsay next na to? So kani siya, unsa ni siya? Bibingka, apoy sa ilalim, apoy sa ibabaw. Bibingka. Bibingka. Apoy sa ilalim. Pagkalami sa imong bibingka, inday di ka ba maalkansi? Ang bukad na perting bukara, nagngut-ngut nagngisi. Gibutangan pagayod og pasas. Suka. Si suka. Pasas. Kanang sure ha, kanang sure. Gibutangan pagayod og pasas sa tunga sa iyang liki. Ito na, ito na, ito na. Diligan. Kanisod, Suka. 1986. Hey! Irma Alegre. Orestes Estes Ojeda. Celso Ad Castillo. Rigor Montalán. Andampel Guangco. Para sa Diligin ng Suka. Ang uhaw na lumpia. Grabe nga title, may gala. Diligin ng suka, ang uhaw nga lumpia. Oh my God. Ano ba nagimo? Uy, History na ganing nagimo aning mga title ba? Ay, nako. oh my God. Diligin ng suka, ang uhaw na lumpia. Nganong giuhaw masarang lumpia? Basi nag-hiking. Sumni, uy. Nganong nagiuhaw? Nag-xerox copy ni. Unsa kay title ana? Unsa title, unsa kay story ana? Diligin ng suka ang uhaw na lumpia. Basi mamaligyaay nig lumpia ni. Mm. Di ang ako, di nganong giuhaw. Nganong say causes, nga usa ka lumpia uhawon. Dili ang asim man ni ng suka, murag napay asim ba? Diligin Ang ng suka. pasabot na ang suka sa babae, ganun, baho na kang suka. Samo kay. Ituslo sa lumpia. Agay. Agay, Diba? tara, Ang may lumpia ka. ituslo sa Baka suka. ka ng mga fresh lumpia. Dapat. Unsa kaning lumpia ni? Fried lumpia ba ni o fresh lumpia ni?
Shanghai Lumpia. Shanghai lumpia ba yan? No? Diligin ng Si Artemio suka. Marquez. Kinsa ni Diligin ng suka ang uhaw na lumpia. Lumpia. Ang pangutana, unsa ni nga klase nga lumpia, my God. O nga nung poster giuhaw na ang lagi lumpia, po, ga-hiking ba na? Ana, bitaw, dagang kay mga pangutana ba nga lisod kay Tubagon. At ang inalang ninyo, sunod sumpay ning atong sugilanon. Diligin ng suka, ang uhaw na lumpia. Ito na, next. Susunod, itlog. Itlog. Walay bar-bahar. Tag 5. Uy, kabalo ba ka sa history ni nga movie? 5 years nila ning gidibatihan unsay title. 5 years. Brainstorm. Grabe nga brainstorm na, Brad. Pila ka mong itlog ang ilang gihatag dito sa Carmelite. Oo, ha? Itlog. Pag ana Kaning nila, taga Seiko. nagsige na naman taghatag og itlog. Kanina lang ito title. Dito na ko ani sa Ano ka kadugan. year ba? Sa dugan Ano nila glali siguro ani na isa kauban nila dito wala nag-brief. Ni si Will. Hindi sila kabalo ko sa title. Itlog. Oy, pero take note oh. Take note. Introducing Diana Subiri. Yeah. Oh, baby. Okay, yan na po mga kaibigan. Ayan na subiri mga kaibigan. Oh, yeah. Diana Jubiri. Ayan na yan. Ano yun yan? Meet Subiri. Numero G's. Dahil man din nga Jubiri. Itlog. Na may version na ni sa mga bayot. Bayot na ba na ang entitled Jutloggers. or entitled Gulti sa Siomo. Sa mo sa una Gay version na, gay mga as version. ba? Yung mga Celso Ad Castillo as. Mang Tonyo. Tama. Isulti nila ang ilang karakter, di ba? Pero kung nayo man Oh my God. aana ang pelikula. Aana ang pelikula nga maka ismetog sa Jomo entitled Golti sa Jomo. Golti sa Ayes. Or Jutlogger sa Ayes. Emal o Yaak. Okaj ang Jutlogger sa Jomo. Oh my God. Okaj o Yaak ang Jutlogger sa Jomo. Aperti. Dako, awi. Dako, kaayo. Grabe, perky. Grabe gino. Sa istorya ng itlog may gala. Namaligyag itlog si Kuan, Diana Subiri. Nagpasapasa naman sila itlog ba? Ano? Ay nako. Siya ni istorya. Actually, ang gisabutan ginani kung you bagger o ang itlog. Itlog or itlog. Ano ba no? Itlog. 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 Basig IT lag. Basig just English ni. Actually IT guys, lag. gikuha ni siya sa ang kaning nga title gikuha sa ilang photographer na photograph by Romeo Vitog. Itlog. Sounds like man. Witty ka doon. Masyado ka observant ah. Grabe, hinig mata si Joy. Edgar Martin Litawa. Screenplay Jerry Gracio. Robitan ang executive producer mga gala. Itlog. Yan. Ni Vitog. Pero mas ganaan pag yung itong bayot may gana. Hindi, nindo to ba eh? Goldie. Oy, pero God, unsa man ni? Jutlogger sa Jomo. Sa direksyon ni Celso Ponce. Unsa man na siya sa kan? Wala lang kadugan na sa radyo. Production Network. Sige na nga production network. Next. Gikan sa Wata nakarinig ka po, Pioy. Wata nakarinig ka po, Sige Pioy. na, Popi. Tama kay Popi. Ay, kani, 2004. College sa Gitani, may gala. Kainan sa... Ay, wala. Nana ko sa Emora ni. Legit na. Oo, Nana ko sa Emora ni. Oo. Ang title may gala Tama na, ni Hilda Coronel. Kainan sa highway.
highway, yung lugar. Nainitabo. Grabe. Nainitabo sa... Nay tabi sa highway. Ang kamarya, Basta lay mga kamarya, kainan sa 7-Eleven. Kung sa Cagayan nga version, kainan sa Aling Violi. Yan, kana. Pero, Or kainan sa RM Gusa, ana. Ana, ladaw. Ano yung sa inilog? piling na ko ang storya ani kay taxi driver tapos iyang nasidus ang iyang pasahero. Feeling ako kaya. Hindi mo napadulong sa may highway. Malamang Highway kani man. si Hilda Coronel, tama, tigbantay ni Karinderya dool sa highway. Ay. So nahimong suki dayon. Dito na dayon ang kainan sa highway. All the way na rin ang kainan, may gala. Oh my God. Grabe ba? Pwede, Kung pwede. gano'n ba, kita na ba, kainan sa highway. Kita na. Oh, boss. Mm. Next slide, please. Ito na. Wow, grabe. Wow, 2001. Kangkong. Kangkong. Grabe. Sikat niya po kini si Rodel Villayo, no? Oo, Bullstar. Bullstar gina siya. Wag na siya lain pong movie sab. Maro na ya, kangkong. Saan man niya? Uban na ni sila ni Leandro Baldemor. Kangkong. Kangkong. Isa nga babae ba? Mo na si Bridget Di Hoya? Oh, mo na. Si, I-search na ka ron. Sophia I-search. Valdez. Sophia Valdez. Unsa nga year ba? Unsa nga year? It's Sana the Jo. year 2001. 2001. Mga si Kanyar Kali sa tani. Maura High school pa ko anak. High school pa ko anak. Uy, pagbuot na. Ay, susan. Nanapod ni ay. Ay, pag first year na mo, Pupi, ikaw may nag-orient sa mo. Oy, takaw. Ikaw mag-graduate sa mo. Wow mo ko ni-graduate god. Magulang sa BBS. 2012 pa ko nakagraduate college. Aha. Sige, sige. Ang Sige ganda na. ni ate girl. Sunod. Da. Alak ka! Naman. Ops, Lako, amo uy. di ay ang kangkong. Na. Unsang Sa ay kangkong, si may kangkong, bay ang kakang. si Bilayo gid ang nakausoan ng pick shorts di ayo. Nga naman ni diri nakabutang ang compact disc. Kinsa nagphotocopy ani? Kinsa may Nag-scan nagkuha ani? na ni nag-scan. Kinsa nag-scan ani? Di ba lino na diri o? Sama na oy. O diri. Oy kana ilang mga shorts may pag 2002. isa ka galing balik Brad kung imo po mga kauban ba puro sa inganang mga attire bitaw tube, mga mugbo nga shorts. Gamay ra po kay gasto sa labuno no. Gamay ra gyud. Nipis na pagid na. Malugi ang dirt bag ana. Gamay ra kilo. Oh, gamay ra kilo kay bisa pag tagbay 5 ang kilo sa dirt bag pero puro raman pod tube. Puro ra gagmay shorts. So, Nigpis pa yun, di kaabot sa kuan pila ka kilo. Sa kilo. Grabe. Akani may sakto 2002 kapag ang palay naging bigas, Bigas. may bumayo. Bumayo. Diri nagsugod ang mga butang nga Tagas magig title niya. May regards mo sa kilay, palihog be. kapag ang palay naging bigas. Huy, kakita ka itong movie ng kapag ang palay naging bigas, may bumayo? Asa, tungkol ka itong movie ba nga kapag ang palay naging bigas, may bumayo? Katulag katong movie ba nga itong kapag may palay naging bigas, may bumayo? Ay, sura po kayo ito yun ang title, uy. Kabalo ka, di man nagsugod. Muna sa mga mag-uyag mga lalaki, magbutang na sila humay dito sa babae. Ay kumpiyansa Maria, butangan naghumay ng imuha. Kay kung humay ka ng bugas ba before wala pa motorok, butangan naghumay ang inyo sa mga babae. Kay mo na itimelan sa lalaki kay kung mapanos gikinamot. Kung nawala gikaon. Kung nitubo galing herb, nay nagdaro. So mo ni siya kapag ang palay naging bigas, may bumayo. Mo na siya, diya siya nagsugod. Gibutangan niya gumay ang sakuan. Agay ni tubo man. So meaning to say na ay nagdaro mga igala. Daro. Gidaro siya mga igala. May gali dili magdadaro. Uy, available in PlayStation. Wow. Be, Kapag ang play naging pag ang palay naging bigas bumayo. kani ba kapuan ko ani pa kadungog ko ani. Kesong puti. Medyo nagakarimenis na ko ani. Kesong puti. Gwapo sila gwa no, ilang poster nila oh. Yeah, in fairness. Yan. Klaro gigay ba nga kung manyak yung gay kisong puti. Alam na no, alam na basta kesong puti.
Mura ni siya karon nga live may galang ang comment puro ra gyud katawa tanan. Uy, si Justin Magaliano, so okay na to. Good evening mga idol. Oy, Jazz. Oy, Hello, Jazz. Jazz. Feeling. Kami, Ay, Jazz. Jazz, ha? So far, sa may title nga medyo okay sa imo, Jazz. Kesong puti daw. Kesong puti. Dili ka tong may bumayo. Dili ka to. tayon. Ano? Murag feeling na ako katong kangkong. Ay, basin bushi. Munang kangkong. Kangkong, itlog. Naman siya siya nga. Kangkong o gitlong. Oh, mura kang nasa Chowking. Okay na ta? Okay na Okay ta? na. Move on na ta, may gala. Move on na ta, may Palig gala. lang ko kay 7 p.m. ang kuan ani deadline. Alam Move mo on si na ta. Julia Barreto ang her. Guwapang isa, si Gary Estrada. O Joko Diaz. Ay, Maricar Fernandez na. Maricar Fernandez. Kana si Masarap. Elizabeth. Si Alec Oropesa, Bovic isa. ni si Alec Bovic. Masarap na pugad. Laka, kalami ba na nga pugad? Tangtagan ako ng itlog sa imong masarap na pugad, B. Masarap na pugad. Oh, improving ng graphics. Oh. Narang ng editing, oh. Medyo okay na. Maria? 2002 na. 2002. Gwapo ang Viva. graphics kay kung ano, na yung mga Masarap na pugad. Say tagline ani ba? May subtitle dapat ani. Masarap na pugad, mamasa-masa. Pwede ba? Pero ang iyang Ang font maanghit. is Masarap na pugad pero maanghit. Malangsa. Maanghit ba na? Bisaya lang maanghit, no? Malangsa rin tama. Malangsa. Alec Bovic. Masarap na pugad, wax. Oh. Wow. Ay! Wow. Nawax na Jazz? Ay, Ay. Easy. Send you Ilok pictures. ang good. Send you pictures later. it's so clean and very, smooth. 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 Naingon ni Justin Ocato daw kay Maui Taylor. Oh, wala ba daw Maui Taylor dia? Wala yung Maui Taylor dia? Sabi ka Maui Taylor ni. Ano, Maui Taylor man na. Wala man nagpakita sa Masikip, mainit, Moira parisong, Taylor parisukat. naman dali. Grabe. Nana sa nga title may 2002. Masikip, mainit, Mainit. paraisong, Paraiso. parisukat. Kamo na i-adjust, kamo may bright. Uy, mananood atong kwanta, MMPP. Kana. Uy, kakita kag MMPP. Oh, tama. Pero in fairness, guwapa yun si Josie Jimenez. Pero murag, Grabe ba yung award na ni si Jay Manalo ay. ay, Pero kung Si Manalo lang yung Totoy mo na original nga Totoy Mula. Murag iya naman itanan ng mga girls, ha? Oh, dagan na siya nakisan og nakwan gunitan. Grabe yun. Guwapa kay Joyce eh, oh. Gamayag na huwag ni Ate Joyce, uy. Oh, Ate close. gyud ang nakaayat. Close. Naki ate. Ano lang? Close. Ano, Poppy, katong butterfly, pabitimbok. No, bro, ikaw, Migs. Samok ayo ba? Pinamanyag, pinaana na gamay, Migs. Pinaana ba? Grabe ka weird, no? Weird kayo. Joyce Jimenez. Ayan. Simple ra kayo. Oh. Unsa ang pag-translate sa title? Sige, tayo na. Masikip, MMPP. mainit, paraisong, Mainit. parisukat. Bisura yun siya. Masikip, mainit. Mainit. The narrow hot Tight dapat, tight. tight. The narrow hot. The tight hot Tight. triangular paradise. Paraisong, parisukat. Siya parisukat. Triangular paradise. Ang labo. Lisudo, eh. Ay, ang shape. Alright. Ay. Sige, next. Ang shape wala man gi-shave. Nako, Lagi ni- 2002 gyapon. Masarap habang mainit. Uy. MHM, sud. MH. Yung coronel. Grabe na ang mga title sa unang mga panahon, no? Asin wa nang iba nga ng lantaran na gyud mga igala, pertiha lagi kayo lagi. Mainit, masarap habang mainit. Unsa ni pasabot ana apan siguro ni maligay pan. Okay. Naman si Claudia Coronel Asmonay. Pan. Pan. Kabalo ka ang mga minors ani sa una makita lang din na sa mga sinihan nga nakapaskil. Sus murag gusto nga mahimong 18 diretso ba. Kung mga 15 ba sila. Oh. I wish ma-18 na ko ba murag ano. Grabe mo na yun. Masarap habang mainit layote. Magkano Ay parisukat kay square madam parisukat. I squared eh. square din na. Parisukat. Paradise. Oh. The Square Paradise.
Naman pa kita ka move on nato na. Masarap habang mainit. Monay. Okay, next. Masarap habang mainit. Pan ate oh. Monay, no? Pan init pa. So, nakasulay ka ng 16 years old pa ka, pero nag-uban-uban ka sa mga 18 years old. Oh, pa. anak yun. Sunod lang. Ano sa doon matamis Amo hanggang problema ko sa una herb kay di ko makasulod herb kay akong wala man ko'y buhok-buhok sa ilok. Di ko maalanog, di gyud makapamakak. Oo. Kani, hala ka. Si isa ni siya si 2003. Mabs tongko. Ano na? May. Alex Dixon? May Tongko. Ay, may to. Matamis hanggang dulo. Dulo. Grabe mga igala. Ice buko per se. Ice cream yan, hanggang dulo. Kanang kinabat ka mo ng cornetto, nga kanang kinala. Tama. Ah. Drumstick. Yes. grabe Matamis yan. hanggang dulo. Pastilan. Grabe. Na title ka na. Parang si Gabby Garcia. Susi, kada mga Garcia, mo gina. Nani? Bold star na ganyan mo ang kwan. Oh, among kwan. Mga lahi. Pornhub na ko jote. Pero tagline mo. sa Elmer's Blue. Pag dumikit, kumakapit. Wapo, tapos, tama, 1998 nga movie, tama, pwede ni sa Elmer's Glue. Elmer's Glue, pag dumikit, kumakapit. Ayan, pwede. Jum. Pag Yan. pixelated pa kayo ni Stanan. Oh, correct. 28 pigi do. Giscan pa ni Miguel sa Oo, ni VHS. mga bra sa Avon. Oh. Beach. Pinahugot pa kay ba? Pag dumikit, kumakapit. Sa may dumikit nga kumakapit? Toko. Mumho. Mumho. Okay, next. Next. 2002. Isa na lang oh. Siya na lang isa, wa na gyud. Pagsaluhan. Gikapoy na gyud Si sila. Aya Midel, gikapoy Aya na sila. Midel. Wala may artista, ikaw na lang lingi-lingi diri picture. Mo na. Introducing Jeanette Joaquin. Janet Joaquin, Aya Midel. Pagsaluhan. Kamo na ibutag meaning, depende rin siya mong pangunahuna, no? Pagsaluhan. Fiesta ni, no? Basig Oh, fiesta, pwede, basig pwede. budol fight ni. Ay kani ang controversial. Diri ni sikat si Rosana Roses. Bupahan Ang pag-pronounce pag ba kay patikim ng pinya. Ana ang pagkuhan na. Naranigawas na si Leandro Baldemore. Ja. Natasha Ledesma. Anton Bernardo Natasha. Wapa lagi ng kuno Natasha, no? Mistisa. Desma. Diri ni sikat si Rosana Roses. Patikim ng pinya. Grabe, 1 year old pa. 1 year pa ka ni Maria? Oo, 1996. Uy, si Rico man yung director ni Rico. Hinungdan. Rico Mambo. Muna na hinungdan nga nahimo ka. Ang patigim ng Muna na ka-background. Rico Mambo, yeah. Modern siya. No, feeling naman sa batuta ni Dracula. Sa batuta ni Dracula ka na buo. Imo man tong kuya. Imo man Mo tong galing. kuya. Weird. Directed by Nara, Mambo. ay kani Rico 1999. Mambo, yeah. Ana Capri, kani may gini siya nga actress in fairness. Pila Balde. So kaya pasabotan ng Pila Balde sa Tagalog, no? Ano? Kasi nagsag-ob ni. Diba? Regal Films na ni, Regal Films. Ba? Pila Balde. Unsa ni maglinya sila sa balde? Unsa ni magkalos? Sila ba? Talo siguro ni Bay. Magkalos ni. Oh. Pero napoy gapila sa iya. Siya kay mo og baldi. Ba't Siya mo yung puso balde. pinataon na ng puso-puso? Bito nga, i-pom-pom. Bomba pa. Pwede. Basta nanay ang character. Basta siya ang baldi. Nya sa lura siya mo salud ba? Tanan. O basi pangalan niya Balde, tagi pangutan na siya Pila Balde. Mamaligay siyang Balde. Pila Balde, ana. Sakto, mayo ka bright gini ba? Mangutan Pila na sa baldi te. Pila Balde, ana. Ay wala Balde, planggana na ana. Pwede kayo mo, guys. Pila Balde, ang sunan ni kay Pila Kabo. Ano? Sa pagitan ng langit. Na grabe mga igala. Pila ni Kabok? 25 ni Kabok? Oo. Oh, kani unsa niya? Unsa ni nga year?
2005. 2005. Wala na tani may gala. Bro, Barawa na ni bro padulong na ni palaos na ning mga ingani nga movies. Te, regards mi sa kilay, te. Barawa naman ta bro sales lady naman lang ni may gala. Ayay ka, ayaw po bagkuan. Ay, grabe siya. Kani nga year bro wala na bumalik sure ni yan. palaos na ni pre. Palaos na. Bro wala na ang mga kuan ani, mga Oh my God, ako Ang producer ni gikakak na. Grade school ko, nani ako ang brown na mo number. Wow. See, di ba na-in pa ka? sa pagitan ano sa pagitan ng langit. Na-in pa ka sa pagitan ng langit? Sa pagitan Oh, ng diba? langit. Uy, wala ko na-expect na apoy bold movies 2005. Gosh. Da, na ang sanina ni ate sa Gigansilyo. Na po bro. No. Gigansilyo po. Manalo. O kani sabong da. Criselda Box gwapa kay po ni Criselda Box. Oo, gwapo Ganda. ba? Oh, plaster kay Justice, kilay partner, oh. Perfect. Sabong da lagi. Da. Grabe. Labukan lagi ka lagi. Labukan lagi ka. No. Ganapoy feathers, oh. Grabe na ano yan Ubos be, ubos be. Ano sa'yo font ba gigamit? Uy, Avengers Fondo. font man. kabalo na yan Japanese kay font to, sabang. Sabong. Sabang. Ang pangutana unsay gisabong may gala mo na ipangutana di ano. Na Iyar yung sa kuan. puti. Oh, sa pula sa puti. Gwapo po nga concept iyang pag kuan o layout sa logo. Lagi. Sa kwan ani, pula puti, di ba? Sa English ani is cockfighting. Yan. Lang, cockfight lang. Cockfight. Cockfight. Pag may cock fights kayo. Number 23. 2005 gyapon ani wala na tani bay. Oh, wala na. Wala na ni mga wala na ni nikam wala ni palaos Wala na ni. kailan ni. Dibi. Tag-ulan ngayon, ang bukid ay basa. Malamang. Mga buisit na sila. Tag-ulan Dali, ngayon, nagsugod ang mga ang kuwan ba? bukid ay basa. Ginoo ko. Dali nagsugod ang mga kuan no kanang mga double meaning ng mga songs. Basi na stricto ng kanani MTRCB ani nga time 2005. Basin, oh. Di ba, Oo, man, naging sequel, oh. Ulan ngayon. Si Edo Manzano Bukid basa. Part 2 na ni guys sa part 2. Dalawa. Ang bukid ay basa. Dagoong pa daw. Ito, second to the last. 24 sa way pagbahar-bahar. 1999 Talong. Sofia Valdez na. Nini Jacinto tama Nini Jacinto. Uy! Ha? Written and directed by. Anong mga ani ba? Ang mga direktor ani ba nun? Katilaw siguro po no? Jagid siguro ba? Automatic siguro na. Grabe siguro sa ila. Grabe si Seiko film, no? Si Seiko Films yun ay mo'y grabe kadagan sa mga mga late 90s may gala. As Seiko in, una-una, nangunguna. no? Nangunguna. Ayan. O ang pinakalas may gala 2006 ay wala na tani. Wala na. Di na tani yun sa naman taning mga panahon na. Unang tikim. Unang tikim. Wow. Ito kanilang Nika Joey Madrid. Unang tikim by Kamikaze. Actually kuan. Unang halik. Unang halik de. Dili na Apple quick. Word. Okay. Apple. Kaya tayo yung mga title. Nika Madrid. Grabe mga Unang tikim. Ay. Kung kita ay magdirektor sa inyo tayo, unang sulira, pana na lang, para sawa na ibahay pa, or kanang, di mo na nasa di man ginhawa dilpin. Singhot sa kadlawon, kana. Kana, oh. Udlot. Ako kay kuan akong i-title Iduot pa be. Pero ang kuan ang story is about kuan kanang mga pusher. Pusher. Drug related ay. Pwede handusanan. Handusanan. Ako, simple naman ako, pugsit. Ano lang. Wala na kay wala na kwan ba, dagan pa yung chika. Sulod na mo diya, sinihan, sulod na mo. Pugsit na, klaro kayo. Wala mo. Uten. Oh. Di ba kung may itlog. Grabe ni si Maria gina. Wow. Uten, mga good. Utan, magulutan. Tapos na, sagot, o'clock.
Oh, oras sa ba? Oras. Oh, 10 o'clock. Ah, tayo na. Okay, goy, kamo so yung daw mo na. Uy, isa. Naglingaw kasi Maria. Dili, nadumduman ako ng sigig pa na Jer ako, B. Starring Roger Abarientos, magandang Dahil nag-ingon din yung hulbuta ayaw. Kulbo tayo. Wapo na ba? Ano man, Sabi, ayaw may pa ng budget, taas may na pagkayo. budget, Ang taas na pagkayo, lisod kay may gala, kanang lisod kay ilitok. Basa nga bulad. Ano? Ako, kuan man ako ka ng sexy comedy. Sexy comedy. Okay. Yung romantiko. Bernie Bitok-Bitok. Directed by Master Poppy. It Me Games. Da. Itlog, migimaw. It begins pangkay. Itlog, migimaw, pangkayat. Kampa. Ano lang? Anong mga Kampa o ano? Ay, kampa. Ayun ang Hindi, mga dampa. Ano ba? Dampa ba? Hindi dampa. Tilaw, pwede tilaw. Oh. Tsara ginamihimo ang mga Bisaya dahil og title, no? Oh, mas lami pa. Mas Tilaw. Baho nga bulad. Ano? Bulad, pinikas. Pikas nga bulad. waswasi daan. Itlog maalat. Ay, ka-basketball gikan. Oh, ay. Si Maria. Pisot sa balot, ana. Buhok gamay. Handus, dira. O, diretso na ball beats. Goldit. Bullbits? Bulbul nga bitay. Ano? Ito na. Balls nga nagbitay? Mas ganun pa kaning hublot ayaw. Okay kayo. Hulbuta. Oh, hulbuta ayaw. Ano? Plus 9:29 na eh. Ano? Yan na istorya. Ipit. Itlog na ipit. Unsa daw? Pipit. Ipit. Ipit. Itlog na ipit. Uy, koy. Itlog na ipit. Tsada ba eh? Ohong. Ulo sa uhong, anak. Ohong alami. Ang soundtrack. Ohong alami. Kamaka. Igugma. Ang nagkanta rin kasi Jano Gibbs. Ohong alami. Kamaka. Igugma. Ipit, itlog na ipit. Tuho. Hando sanay. Sa uhong. Puro mo din lalaki. Yak. Again, bisita na mo sa kung gusto mo makadaog og kung gusto mo makadaog og 1 million pesos tax free, as in walay tax may gala. Dito na magpatubil sa pinakadool nga Blue Energy, ha. Sa 200 pesos nimo may gala usa na naka raffle entry. Bosa, patubil na sa Blue Energy. Napansin na joke ni Joe. Sa to partner. Sa to Puro, kung mail to mail daw kay fencing. Fencing sa koral. Marito guys. Gusto mo ra to, guys. Ito Like na ta kay itigo kung dito ra na. Loy kay Kodre ako rin nabilin diri sala. Pambiyaan ako. So nang atingon. Ang tingog Di, hinay pa man na pimiro. Hinay pa man na pimiro. Ana. Nakapaspas na na. Wala si Maria, nagkatawa na si Maria. Alam, makarelate na si Maria. Sa una kay matulalar na si Maria. Mo ano na siya. Dili nakarelate. Unsa din na, di ba? Di na siya ka-relate kay kuan man, gipaayo naman to, gipaayo. Sa baa, uy. So, kailangan na ako ang WD-40. Madilis ha. Sige na, makadisturb mo ta ka, Popi. Mag-gaming palabas, Popi.
Gamer friend. Gamer na ba kayo na sa Popi? Please, paki-follow ko sa akong Instagram. Kung nag-unfollow mo, paki-balik follow. Bernie Bitok 2 o akong Bitok Bitok University. Dagan salamat. Sa YouTube channel na ako. Sa mukha. And syempre, follow me sa akong Instagram, guys. And Facebook and akong YouTube, no, mapuno itong mga trail rides. Ako ang brother, so enjoy na ninyo. Thank you so much. Pas sa tingin. Pas na pinagin. Lain na lagi dagoy. Napihilingan na rin, nakamaon na jug ka, Maria. Nakamaon nga na daan. Grabe mo, lahing gid ako ang pagsabot-sabaan lang yun ko. Ay kalimot mga pamilya, Master Poppy. O pwede po mo kung ga-games mo niya, Master Poppy Gaming. Napunta sa TikTok, napunta sa YouTube. Ako po sa Facebook na ako, Joe Romantico, sa TikTok po, sa Instagram o sa YouTube na ako, Joe Romantico. Salamat guys. Dagan salamat sa Dirtbag, sa First Valley Bank. Dagan salamat. Rescue Alcohol! Kapamaligya ako may gala. Ha? O again, Dirtbag. Thank you. Og, uy, Masuy! Maker sa Fighter Wine. Dagan salamat. Alas 9:33. Ingan mo tanan. Thank I you, love you guys. all. I love you. Bye!